Andam na ang quarantine facility alang sa mga asymptomatic COVID positive sa Santa Rosa Community Hospital. Si Luan Merondina sa report. Kini ang quarantine facility sa Santa Rosa Community Hospital alang sa mga asymptomatic COVID positive patients. May 8 ka mga beds nga giandam dinhi nga gilain sa main building sa hospital. Hitsas usab kini sa mga basic nga panginahanglan sa matag pasyente, sama sa face mask, alcohol ug tissue. May cellphone usab nga gibilin dinhi aron makatawag ang pasyente sa nurse o medical staff on duty kung may mabatyagan ng mga sintomas. Kani siya was amo ang ganitong outpatient department, OPD. So separate ni siya, adjusted lang sa mga emergency room, pero na-partition good nga away siya sa hospital. Niadtong Mayo 6, gipahigayon ng mass testing sa Olango Island. Sa 11 ka mga barangay, ang kaubian, pangangan ug kauhagan lang ang nakakuha ug nakalapas pa sa target nga gidaghanon sa mga individual nga mapaubos sa rapid test. Hinuon sa kinatibuk-an, 7 lang ka mga taga Olango Island ang nagpositibo sa rapid test ug gipaabot pa ang resulta sa swab test aron sa pagkonfirmar kung natakbuyan ba gayud sila sa COVID-19 aron mabutang na sila sa quarantine facility sa isla. Come out nga positive sila. So ang atuang pasilidad diri sa Olango Hospital na gi-preparar nga quarantine area for them nga para ma-isolate sila. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.